Emergency Operations Center nangandam ng daan sa posibilidad nga mapaubos pagbalik sa enhanced community quarantine ang dakbayan sa Mandaue tungod sa nagsaka nga kaso sa COVID-19. Si Luan Mirondina sa report. Nasubo si Attorney Julius Cesar Intesi, Deputy Head sa Emergency Operations Center sa nagsaka nga mga kaso sa COVID-19 matag adlaw. Matod ni Intesi nga ang tanang kaso ilang gikonsiderar nga tungod sa Delta variant tungod sa kapaspas sa pagtakod-takod niini. Hapit matag adlaw usab adunay makalas. Base sa COVID cases nga natala sa Department of Health gahapong adlaw, 1,519 ang active cases, misumada usab sa 270 ang nakalas human sa nadugang nga 5 nga namatay. Anticipating on the worst. In fact, we here in the contact tracing, they've been already advised that to treat each case to be a Delta case. Samtang nakatala usab ang EOC ug mga bata nga gitakbuyan sa COVID-19. Sa ilang talaan, sagad sa mga nagka-COVID ang working age, apan 90% kanila wala pay bakuna. Giangkon hinuon ni Intisi nga adunay duha nga nakalas tungod sa COVID-19 nga mga fully vaccinated na. So in the event that we are unable to control this rise of cases, then the likelihood of an ECQ might happen. God forbid lang. Gitataw ni Intisi nga napuno-puno na usab ang freezer nga nagsilbing containerized mortuary sa Dakbayan. Diin gibutang ang mga nakala sa COVID-19 sulod sa mga tambalanan nga nahimutang sa Dakbayan. Tungod sa nagsaka nga mga kaso nangandam na karon sa posibleng pagpaubos og balik sa Dakbayan sa enhanced community quarantine. Apan ang hinaot siya nga mas haom ang granular lockdown ang ipatuman aron dili maapektuhan ang panginabuhian sa kadaghanan. Ipasusi usab ni Intisi ang mga bata nga anaa sa shelter house sa Dakbayan human sa nahitabo sa mga bata nga nagka-COVID sa shelter house sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Besdak.